Mayong gabi sa tanang mga kaigsuunan nato dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church of Cavite. Salamat sa Ginoo sa kahigayunan nga iyang gihatag kanato once again nga magkatigom alang sa mga pag-ampo apan sa dili pa tuguti nga aduna kitay hamubo nga pamalandong sa pulong sa Ginoo. Hamubo lamang gayud kini, and it is a reminder. It is a privilege sa matag usa kanato. 1 Peter chapter 5 verse 7. Ang giingon sa English, casting all your cares upon him for he cares for you. Itugyan kaniya ang tanan niniyong mga kabalaka tungod kay aduna siya'y pakabana kaninyo. Nindot kaayo paminawon mga kaigsuunan nga ang gabuhat sa langit ug sa yuta ang atong Ginoo, ang hari sa tanan, gamhanan sa tanan, gihatagan kita niya og privilege nga makaduol sa iyang presensya diha sa mga pag-ampo. Kung sa Malacañang Palace, President Marcos, maglisod pa kita og kuha og appointment para ma-accommodate ta niya, ma-entertain ta niya. Lisod kaayo, kinahanglan patang magpabook para hatagan kita og appointment sa atong presidente or sa bisag kinsa mang mga opisyales sa gobyerno. Pero ang hari sa tanang mga hari, ang Dios sa tanang mga Dios, nag-awhag kanato ug nagsugo kanato nga muduol kita kaniya ug itugiya nato kaniya ang tanan natong mga kabalaka ug kabug-aton, ug dunay assurance nga gihatag ang Ginoo nga siya nagpakabana kanato. Sa atong mga government officials, mga kaigsuunan, mura og duda kita kung duna bagyod sila tinuod nga pagpakabana or namuliti ka lang, kasagara sa ilaa, murag mugitik-gitik lang kanato sa ilang mga saad. Pero ang atong Ginoo, ang giingon sa Philippians chapter 4 verse 6 and 7, be not anxious about anything, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. Dili kuno kita magkabalaka sa bisag unsa, kundili pinaagi diha sa mga pag-ampo, uban ang pagpasalamat atong itugyan sa Ginoo ang tanan natong mga hangyo. And then ang sumpay sa verse 7, and the peace of God that passes human understanding will guard your heart and mind. Salamat sa Ginoo, gumikan kay ang atong Dios kasaligan gayod. Kining giingon bitaw niya nga itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, gumikan kay duna siya pagpakabana kanato. Casting all your burdens upon him, for he cares for you. Murara kini og duna tay bugat kaayo nga gipas-an, ya dili na nato magwantang pas-anon, atong gibalhin kaniya. So kung gibalhin nato kaniya ang atong kabug-aton, mga kaigsuunan, dili na kita nabugatan pa, gibalhin na gud nato kaniya. So ang prayer is about transferring our burden to God. Atong ibalhin ang atong kabalaka kaniya. So dili na kinahanglan kita nga mangita pag-appointment para kita atubangon sa atong Ginoo, conference. No, we just have to call upon God anytime in the name of His Son Jesus Christ. He is available anytime. Ang problema, nagampo ka ba? Ang problema, may duol ka ba kanunay sa Ginoo diha sa mga pag-ampo? Ang problema, matinud-anon ba ikaw diha sa mga pag-ampo? Tungod kay ang Ginoo, matinud-anon nga mutubag sa atong mga pangaliya. Ang iyang giingon sa Book of Isaiah, ang iyang dalunggan dili bungol, nga dili siya kadungog sa atong mga hangyo. Ang iyang kamot dili hamubo, nga dili siya makakabuot kanato. So, let us pray to God, mga kaigsuunan, with so much faith and confidence nga sa wala pagani nato gibungat ang atong mga paghangyo, pangaliya, nahibaw-an na kini sa Ginoong daan ug iya na kining gitubag. Nganong napugngan kita sa mga pag-ampo kanunay? Gumikan kay ang atong mga mata nabutahan, unya wala nato makita ang himaya sa Ginoo. Ang atong nakita ang kadako sa atong problema. Wala nato makita ang kadako sa atong Dios nga mas dako pa kaysa atong problema. But when we see the glory of God and the greatness of God, ang tanan natong problema murara ka na og bato nga gamay kaayo nga kaya ra nang litkan sa Ginoo. So do not focus upon the bigness or the enormity of your problem. Focus on the bigness or the enormity of God
ug siya nagsaad nga kung atong itugyan kaniya ang tanan natong mga kabalaka aduna siya'y pagpakabana kanato. This is a privilege to have a conference tonight, bisan pa sa atong mga pag-ampo, to have a conference with the King of Kings and the Lord of Lords. Ug hinulsulan nato nganong abtik kay itang muhangyo sa atong mga higala, abtik kitang muduol sa tawo, pero dili kita abtik nga magampo sa Ginoo, magpasalamat o magsalig kaniya. Kinahanglan hinulsulan, doon na gayoy bias ang atong kasing-kasing. Imbis nga mo duol kita sa Ginoo dayon, imbis nga mo ampo kita sa Ginoo dayon, napugngan kanunay. Hinaot nga gitandog kita sa Ginoo, and take it as a privilege mga kaigsunan that we will really pray unto God moment by moment, surrendering unto Him everything. Pagampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo ni ining tagnaw. Kamong gipangayo nga sa pagampo sa imong mga katawhan karon, adunay confidence sa among kasing-kasing nga ikaw gayod adunay pagpakabana kanamo. Salamat o Dios. In Jesus name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa hamubo nga pamalandong sa pulong sa Ginoo. Hinaot nga muampo kita karon nga dunay faith and confidence sa iyang tamis nga saad nga ri kanato. God bless us all.